The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Just as you received Jesus Christ as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, let us prepare ourselves. Ikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kalag, atong susihon kung napa ba kita igipang tiner nga mga sala. I'm talking to you, fellow believer, kay kini is addressed to you, nga dili kita makasabot, makakaton sa pulong sa Dios, gawas lang nga kita mapunan sa Espiritu Santo, the filling of the Holy Spirit. Busa, ang paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo mao ang pagsunod, pagtuman sa mando sa Dios diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, ikaw andam no sab, pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi. Gidapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kabuton, paghimog desisyon, pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Humani mo buhata ka na, andam na sabi ka sa pagsalmot, nining atong pagabuhaton pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magamputa. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga imo pa kaming ipabuhi ang ni higayuna. Nagaginhawa pa kami, askil pa nga among panglawas, o glanti pa nga among pangisip. Kinigumikan lang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya.
dili kami takos niini. Musa, nagpasalamat kami kanimo sa mong pagdala kanamo dinhi aron kami makapadayon sa pagkat-on sa imong mga pulong. Tangtanga lamang mga babag nga diyan sa mga nauna aron kami makapunting, dupot lamang ang among pagtaga diya sa imong igatundo kanamo nining adlaw kayong tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan. Well, we are here again sa atong spiritual momentum pinaagi sa Bible study through the YouTube ubos ni ining Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw atong tutukan ang bahin sa sala. Sin. Bahin sa sala. Kini nga atong pag-isgutan karong adlaw. Unas tanan. Ngano mang na may sala. O unsa man gyud ang sala. Okay? What is sin? By the way, ang pagtuon bahin sa sala, the study of sin, gitawag kini sa in English og hamartiology. Kaya binimo, sin has always been with us. Nagakuyog yun kining sala kanato. Sin is anything, bisag unsa, nga sukwahi ngadto sa kinaiya sa Dios. Contrary to the character of God. Anything, okay? Or independently of God, of God's provision. Diya sa Roma 3:23, popular ka na nga bersikulo nagaingon. It is a verse that most of us had memorized. Yes, daghang nakasag-o niini, but the last part of that particular verse, ang katapusang bahin niyan is emphasizing that ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Ang in English gyud niya na nagaingon, all have sinned and come short of the glory of God. Okay? Mao kanay tibuok yung teksto. Kana lang pagkasultiha, nagapaila nga kitang tanan mga makasasala. Kitang tanan, dunay mga sala. Mga makasasala ta. Kining maong, this is strong statement of this verse, portrays, delineates, and describes, excuse me, very clearly nga ang tanan, no exception, tanang tao nakabsan sa himaya sa Dios. With that condition of man, nga nang kahimtanga sa tao, ang pulong sa Dios nagahulagway, nagapakita nga ang sala that causes man to be short of God's righteousness, mao kana ang sala mo ay nakapaunsa, nakapamubo ba, come short, okay, come short of the glory of God. Mo kining sala mo ay nakaingon. Ang Dios nasayod sa mga sala sa tanang tao, sukad pas kaniyan tong wala pang tanan, in eternity past. Og niya pa, ang Dios nahibaw na tanan, pinagi sa iyang pagka-omnisyente, iyang pagkasayod sa tanan, nahibawan na niyang tanang mga sala nga are still going to be committed in the future. Nga pagabuhaton pa sa umaabot o sa in the future. Now, tingali mangutana kanini. Nganong importante magyud alang sa Dios nga mahibaw-an niya ang tanang salas, tanang tao. Nganong importante man? Ang tubag? Ibaw ka kung si tubag? Aron iyang mahukman. So he can judge them. Kay, okay, unsa ti definition sa sala?
ang tanan unsa o ang bisan unsa, anything na sukwahi contrary to the character of God. Now, what particular character or attribute of God that is mapiktuhan sa sala? Tubag, ang integrity o pagkabalaan sa Dios. Mo ni mapiktuhan. And because of that, and that's the reason why God must know, kinahanglang mahibaw-an niya kining atong mga sala sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Why exempted ha? Aron maunsa niya? Aron iyang mahukman kining mga sala. And where did the judgment, paghukom sa mga sala happen? Where? Diin hukmi ang atong mga sala? Didto sa krus. Therefore, paminaw, aron nga ang paghukom sa tanang mga sala can be completed, makumplito, gikinahanglan sa Dios nga may bawan ang tanang mga sala. So nakita na nato kana. That's why dili nato mahimo ang pagpangulipas nga maingon tag grabe ra ni ako mga sala, labihan ra ka, daghan, sobra gyud kayo. Nga murag di na ni matabang, murag di na ni mapasaylo. Paminaw, hinumdumi nga God knew every sin, all sins sa tanang tao, sala nga nahimo in the past, sala nga gibuhat karon ug sa umaabot pa. God perfectly and simultaneously knew all the sins nato. Ang tinuod gyud, God is at war with evil and sin ug ni Satanas. Mao man gyud ang kaaway sa Dios, sala, kadautan ug si Satanas. Now, nabisan og miingon ka nga, I'm not at war with God. Those who don't know and believe in Christ, giingon ra ba? Those who do not know and believe in Christ are anathema. Ano saning anathema? This is a term which means cursed, tinunglo. O ang wrath of God mo'y mutunglo. Ang judgment, ang iyang hustisya mo'y mutunglo. Tungod sa ilang unsa? Tungod ining mga tao nga unrepentant. Wa gyud sila panumbaling nga ikumpisal unta ilang isugid kanang mga sala. Labi na nimo nga Kristohanon. Now, kung ikaw mo sugid, ngadto lamang kang Dios, gusto? Salmo 7:1, O Lord my God, in thee do I put my trust. Save me from all them that persecute me and deliver me. Unya, diha sa Roma 8:7 Dios versikulo 7 na kayon, because the carnal mind, naibaw na kag-unsay pasabot sa pulong nga karnal. Ato naman hingi gipatin-aw nimo kining karnal. Usa na ka matang sa magtotoo. Kay duha man ka klase, karnal o espiritual. Ang karnal believer, ang karnal nga magtotoo, mao kanang magtotoo nga nagalunang sa mga sala. Okay? O kay naglunang man siya sa mga sala, ang iyang gipuy-an, samtang naglunang siya ng mga sala, maora gyud ang dapit nga may gahom ni Satanas. Ang gitawag sa in English o cosmic system, cosmic dynasphere. Whereas alang kanimo, fellow believer, magtutuo, ang imong puloy-anan, mauman ang operational divine dynasphere. Operational. Nagaliho ka na nga kanang dapit nga may gahom sa Dios. Kay tungod kay you are free from any sin. Sa diha nga imong ikumpisal ka na, you are free from any sin. Okay? So naa ka nagapuyo. Automatic na. And again, let me emphasize this. It is a mental attitude.
Okay? Sa itong gingon sa Christian way of life, it is a mental attitude life niya sa itong panghuna-una. So therefore, nga diha sa Roma 8, balik tas Roma 8, 7-8, versikulo 7, because the carnal mind, carnal mind, ang iyang naa sa hunahuna niya ng maong magtotoo, puros ra kalibutanon, yutanon, kanang kalibutanon. Okay? Kalibutanon, yutanon, nga mga tawahanon, nga mga pangunahuna, carnal mind. Because the carnal mind is enmity against God. Enmity. Ano sa maning enmity? Kontra sa Dios. For it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Versikulo 8, so then, they that are in the flesh cannot please God. Flesh. Di ba ang karne, flesh, unod? So kung ang usa ka magtotoo naglunang sa sala, unod nun siya, karnal siya, kalibutanon siya, okay? Yutanon siya. So then, mga versikulo 8, so then they that are in the flesh cannot please God. Nakita nimo? Dili gyud siya makapahimuot. I think that's the right Visayan word. Dili gyud siya makapahimuot sa Dios. Cannot please. Okay? Bisa kung saon niya. Kaya naman lagi siya gitinir nga sala diya sa iyang kalag. Nga man niya ka na isugid. Iya man nagi unsa. Gi kupot-kuputan ni bang ihuid-huwiran. See? Mao na nga he cannot please God. Dili yun. Di yun himaya o kanang mahimuot niya ang Diyos. Nakaron nga magtutuo ka na, now that you're a believer, you have peace with God. Kanang peace there is irene, peace. There is peace now, kay na-reconcile ka, napasiguli ka naman nga to sa Diyos. Kaya nahimula gud ta. Kitang tanang mga tao nga nahimugso ning kalibutan na, declared ta, we are declared nga unsa, nahimulag sa Diyos. Tungod sa unsa, napanunod natong sala sa atong unang ginikanan sila si Adan o si Iba. Pagkalaglag nila, nasaw na to. Okay? Morning, niya natay kaugalingong unsa, kanang kinaiyang magasasala. Naibaw ba ka nga ang tanang silda sa atong lawas na puno ni og kanang kinaiyang magasasala. Nga mo na magatukmod na ito sa pagbuhan itong sala. Mo nang sige itong sala. See? So tingali mo yung amaw lagi. Kaya naman tayo kinaiyang magasasala, natural magpagkasala. Now, dili man na, that is not justified. Kaya ang Diyos, dili, mo lagi kontra sa Diyos. Kaaway sa Diyos ang sala. Nga kung imong buhaton ng maong sala, iyag yun ang hukman. Nakita ni mo? Iyag yun ang hukman. Gusto ka wag hukman. Nga kung ang Diyos nagbando sa iyang mga pulong, nagaingo nga, na ay paagi nga mahilikay ka. Mahilikay unta ka. Noon sa mga paagi. Sa imong unsa, pagpuyo dito sa sulod sa operational divine dynasty nga, you are free from any sin. See? Di ka makabuwa kay nabuhat nga sala kung tuwa ka. O vice versa. Kung wa kay gibuhat nga mga sala, okay, you are in the state of being free from any sin, then automatic nga tuwa ka magpuyo sa operational divine dynasty. Dapit nga may gahom sa Dios. See? Na diha mo na perfect environment nga atong kapuyan samtang niya patanining kalibutan na. Sumaw na nga ang tanang sala unsa kaaway gyud sala
kaaway sa Dios. Apan karon, human ta maluwas, we have peace with God na natay unsa. Irene nga napasiguli na tangad to sa Dios. Napasiguli. Apan mao lagi na di na issue ang sala. Sa salvation may tungod sa kaluwasan, ang sala dili na issue. Kaya nga naman, maunay gihukman didto sa cross. Namatay si Ginoong Kristo tungod adto kay gihukman ang maong sala didto ihukom sa Dios nga Amahan ngadto siyang bugtong anak ng si Ginoong Kristo. Siya ay misaho, so to speak. Siya ay mipuli sa atong dapit. Nagpakamatay siya nga siya ang gihukman. He who knew no sin was made sin for us. Gihimo siyang sala. Nga wa ra bagyo siya labot sa sala. Nagpakamatay siya, mipuli siya sa atong dapit. Mao nang gihukman ang atong mga sala. So karon, pagdawat nimo Ginoong Kristo mo na napasig-uli na ngadto sa Amahan. Okay? Napasig-uli na ta sa Dios. Gumikan sa atong pagtuo, mo bitaw nang believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. He who believes in the Son has life na, eternal life na, ang ihatag sa Dios nimo. Human ka ma-reconcile, napasig-uli. Okay? Karon, napasig-uli. Apan tingali mo yung kag, mao lagi, pero magsige pa man lagi tag pakasa. Na mao na ang issue na karon sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ikaduha naman na. Okay? Kanang phase 2 sa plano sa Dios. Kaya ang phase 1, salvation, kaluwasan. Nalampasan naman to nimo, ari na ka sa unsa. Phase 2, nga mao ang believer in time din sa kalibutan ng kinabuhi na karon. Mao ni ang phase 2 sa plano sa Dios. Nga dili buot ang Dios nga kita magpakasala. Okay? Mao bitaw na nga gimanduan ta sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon nga atong kalag pinagis pagtuon sa iyang pulong aron sa atong pagtubo, okay, atong maunsa ma-neutralize ang gahom ni ining kinayang magkasasala. Sa tagina sa may binisang neutralize. Murabag maduot-duot man, maduon nimo ba? Okay? Dili makalihok. Manong maduon nimo, neutralize di kanang gahom yan ang itong kinayang magkasasala. So, likay tas magbuhat og sala. Kung naanatay pulong sa Dios. Sabtag yun na pag-ayo. Naanatay pulong sa Dios mo na magabadlong na nato. O ingon na mo kuhit na o di kay mo kuhit mo badlong na kanato nga anak mo na musulti ang Dios diha pinaagi siyang pulong anak ayaw buhatan na supak man na nako di hukman man nako ayaw buhatan na so nanay magbadlong nimo diha sa imong unsa sulod diha sa sulod nimo inner unsa kanang tungod kay ang pulong sa Dios nahimo namang bahin di sa imong kalag. So mao na nga gihatagan gihapon tag paagi sa Dios nga mahibalik ngadto sa pagkikambitay sa Dios. Pinagi sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So mao na nga ma-neutralize na ang lihok o gahom sa kinayang magkasasala. So, naay panahon nga unsa mas second nature na nimong paggamit sa 1 John 1:9 nga every time mubuhat kag sala gamit dayon sa rebound. Ano atong doctrinal term nga itong igagamit diha ang atong masabtan ba si innovative paagi ka na nga masabtan ang pulong sa Dios nga
man-neutralize na ang gahom sa kinay magasasala o unsa na panahon nga kita mas second nature na kini atong pag kanang kumpisal o na kita magapuyo kanunay diha sa atong operational divine dynasty. Kasabot ka? So mao na kay duha ra mo ka status o kahimtang sa magtotoo lagi, karnal o spiritual. Kung ikaw kanang free from any sin, libre ka, wala kay nabuhat nga sala, then adto ka magpuyo sa operational divine dynasty. Perfect environment. Plano ka na sa Dios. Okay? So that is your status. You are spiritual. Apan kung ikaw kanang na ulipon ka sa sala, okay? Ulipon gyapon ka, you are slave of sin, nagabuhat gyapon ka mga sala, kung imo gamitang pulong sa Dios niya na, then ang imong status, imong kahimtang, karnal. Ano to, hibalik, nabutan din yung pulong nga karnal. Ang karnal lagi, unsa? Mao na nga ikaw, naara sa imong una-una ang mga tawahanon, kalibutanon, mga yutanon, mga iyaha di Satanas. Okay? So mao na ng status lagi, duha ka status sa mga believers. Okay. Colossians 1, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself. By him, I say, whether they be things in earth or things in heaven. By the way, we have been justified, okay? Yan tong higayon nga tong gituuhan, gidawat si Ginoong Jesucristo, ingon nga tong manluluwas. We have been justified. So, ang justification embraces reconciliation. Katong ingon imong pasiguli, na pasiguli ng tangad sa Dios. And ang atong pagpasiguli ngadto sa Dios, reconciliation, embraces sanctification, pagkabalaan og ang atong paghimaya sa Dios. Okay? So, si Ginoong Jesucristo, atong balikon, atong punto, made peace with God on our behalf. See? Si Ginoong Jesucristo mo ay nagpasiguli nato. Siya ang nag-reconcile nato ngadto sa Dios. So, si Ginoong Jesucristo pagkakaroon nangaliya uban sa Dios alang kanato. See? He is interceding with God for us. So, sa karon ang atong pagtuo mo'y naghahatag kanato unsa pagkamatarong. Mabutong nahitabo ni David, ni Abraham na sa Roma 4:5 unsa gisulti diha. But to him that worketh not, kanang worketh not, wa kay gibuhat. Okay? Dili man good na bitaw na sa episode 2:8-9. We have been saved by grace through faith. This is not of ourselves. It is a gift of God, not of works. Dili sa itong mga binuhatan. Not of works, lest anyone should boast. So what tay katakos sa paghimog mga binuhatan nga kita maluwas, dili. So mo ng Roma 4:5, but to him that worketh not, okay, but believeth on him that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness. Sabtag yun na. Okay? Atong binsayon Roma 4:5. Apan alang kaniya nga wala maghimog mga binuhatan that worketh not. Apan nagatuo kaniya nga maoy nagamatarong ngadtong mga dili matarong, ang iyang pagtuo giangkon nga kadto maoy pagkamatarong.
his faith is counted for righteousness. Mao na nga counted as righteousness na katong atong unsa pagtuo. Si sama na itabo ni Abraham. Pagtuo. Unsa gyud, unsa gisulti sa pagtuo? Diha sa Hebreanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Okay? Unya kini atong pagtuo lagi maugmad, mag-anam kinig kalig-on, okay? Katinuod, kaklaro, katinaw, as we study God's Word. Unsa gisulti sa Romans 10:17? Unsa gisulti diha? Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Na, kini atong gitun-an karon. Samtang tuon ta niini, okay? Ang imong pagtuo anam-anam nagkalig-on. Samtang ikaw nagatuon og imo kining giunsa, gi-absorb. Samtang nagpaminaw ka ning abot diha sa imong nga dapit sa imong huna-huna. Unya imong gidawat ka na, gituuhan ka na, gihangop ka na, ung imo kanang unsa, gigakos na nimo, imong gi-embrace. Okay? Giangko na nimo kana. Then, that's the time God the Holy Spirit will metabolize niya na. Iyang galingon. Pasab mo na atong gi-analogy ko sa pagkaon ba. Atong makaon niya magaling na metabolize. Mahimo na nagkusog sa atong kalawasan. Imod adto na mamudagan sa mga tanang silda sa atong lawas ug magahatag ka na itong kusog ug kaligon. Okay? Energy. Mao po na ang pulong sa Dios. Inigdawat na to niya na atong gituuhan, samara na sa atong gituon. See? Ug ang Espiritu Santo mo na mo galing mo lihok niya na iya ka nang himuon yung tataw yun, klaro yun, tinuod yun. Hangtod, imo na magamit. O kana, gamito na nimo sa imong pagkinabuhing Kristohanon na ay epekto. Diyos na nagpasalig. Ha? Dili ni pasalig og tao, pasalig na sa Dios. Dios gud na. Mao na kay balik ta sa atong gisgutan nga sala. Hamartiology. Mao kini ang pagtulunan bahin sa sala. Now, naman po tawag og doon na mo tulo ka klaseng sala. Imputed sin, mo na una. Inherent sin, ikaduha. O personal sin, ikatulo. Akong balikon. Sala nga unsa? Gipasangil. Gipasangil o kanang ingnon tagi butang. Okay? Ingnon lang nato. Pagpasabot lang nimo. Unsa may gibutang nga sala. Nga gi-impute nga sala. Nga ni kanato. Ang original nga sala ni Adan. Adam's original sin. Paminaw pa kayo nini. Aron matuhog yun nimo, ha? So, mao nang una. Imputed sin o sala nga gibutang. Ngari kanato. Adam's original sin. Diri. Kaya ang uban ko, ang ilang paghuban nini, gipasangil. Mura man po doon. Sakto na. Gipasangil ba? Gipasangilan lang ta. Gipasangil nga rin kanato ang sala nga original ni Adan. Mo na una nga matang sa sala. Ang ikaduha, ang inherent sin. Unsa man ang inherent sin? Inherent, built-in. Sa may binisayag built-in. Nanagudiha. Okay? Inherent sin, built-in, maunang kinaya magsasala. Old sin nature. Ato lang yung himuan o ganang inunta abbreviation OSN.
old sin nature. Okay? OSN. Mo ni built-in. Mo ni ikaduha. Ang ikatulo, personal sin. Ano sa maning personal sin? Mao ni kanang resulta ni kining personal sin, resulta or manifestation sa old sin nature. Pag kanang murabag resulta, okay, after effect sa old sin nature. So mao bitaw ni mao man ni culprit ang atong old sin nature, mao maga tukmod lagi nato pagbuhat og sala, pagbuhat og mga personal nga mga sala. Okay? Ato na maghisugutan ng mga personal nga sala. Tulo man ka major sins. Kanang mental attitude sin, mo ni una. Lingual sin, ang sala sa dila. O overt sin. Okay? Kanang sala nga makita, sala sa kanang buhat. Okay? So personal sin. Naapoy matang sa mga sala nga sin of omission o sin of commission. Okay? Okay. Now, kay ang tao, mao man ni kahimtang yun nato sa paghimugso yun nato ning kalibutan na. We have been declared physically alive. Buhay. Buhay ta sa atong lawas. But spiritually dead. Now, kini spiritual death, wa ni magpasabot nga ang espiritu patay. Di man mahimo. Imposible man ang espiritu mamatay. Kana, term lang na, spiritual death is just a term. Sabta kayo niya, it's just a term which means totally separated from. Okay? So, once nga ang tao is declared spiritually dead, patay spiritual, kana nagpasabot nga siya hingpit nga pagkaimulag sa Dios. Kasabot ka? Mao na spiritual death. Okay? So, diha sa paggawas gyud sa atong taguangkan sa atong inahan, pag-uha gyud nato, mao na nang panahon na nga unsa declared gyud tang spiritually dead, although physically alive. Buhi kita sa atong lawas. No, nang ginhawa pa ta, unsa na. Bago pa tang tao, uha na kita, kay gutmon kita gusto gatas, buhi, physical, buhi sa lawas apan declared spiritually dead. Okay? Now, kay mao naman lagi. All have sinned and come short of the glory of God. Okay? Mao ni nahitabo nato sa atong pagkatao physical. Now, kanang kahimtanga, mao ni formula nga ang tao mahukman. Ang iyang kahimtang ba mo'y hukman, will be judged. Okay, ang formula mo ni Adam's original sin plus old sin nature equals, simple lang yung formula, equals spiritual death. Kasabot ka ba ito? Akong balikon. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Binisaya. Ang original nga sala ni Adan, dugangan pa sa kinaiyang magsasala, equals ang resulta patay spiritual. Himulag yun, total pagkahimulag. Ang tao hingpit nga pagkahimulag gikan sa Dios. Okay? Karon, mo ni kahimtang sa tanang tao, ha? That means we are declared unbelievers. Ini kamatay nato nga wa mausab ng himtanga. Wa tay laing padulngan o destino gawas lang sa unsa eternal condemnation.
Kayon sa gisulti diha sa Juan 3:36. Siya nga nagatuo sa anak may kinabuhing dayon. Apan siya nga nagasalikway sa anak dili makabatog kinabuhi, kundili ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Kanang kapungot mao ni eternal condemnation. So, kana nagpasabot nga gikinahanglan ang pag-usab sa atong kahimtang atong status. Ang status nato nga kanang spiritually dead. Okay? Kanay mulag man ta sa Dios. Karon si Ginoong Jesucristo lagi miadto sa cross aron sa unsa pagpuli sa atong dapit, inay kita hukman tungod sa atong mga sala, siya ay nagpaunsa. Mipuli sa atong dapit o siya ay gihukman aron kita mapasig uli. Sabtagin na mapasig uli, reconcile. Kay nahimulag ta sa Dios. Hingpit kung paghimulag. Mana si Ginoong Jesucristo mao'y miunsa, mipataliwa gikan natong mga tao ngadto sa Dios. Siya mipataliwa, mi-reconcile, mi-pasiguli. Unsa paagi nga mapasiguli kita ngadto sa Dios? Pagtuo kang Kristo nga atong manluluwas. That is the only means of salvation. It has never been changed. It has always been, will always be the main, the only means of salvation. Faith alone in Christ alone. Kay siya ang nagpataliwala, mipasig uli mo na reconciliation. Na mao na, dili buot sa Dios nga ang tao moadto sa impierno, moadto sa eternal condemnation. Kundi unsa magisulti sa 2 Pedro 3:9. Klaro man na. 2 Peter 3:9. God is not willing, dili siya buot. God is not willing that any should perish, nga malaglag, but that all should come to repentance. Kang tanan unta maghinulsol. Kana paghinulsol, ang pasabot niya na ang pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Okay? Mao na nga kani kung kahimtangan nato tungod man ni sa Roma 5:12 nag-ingon nga through one man sin came into this world. Through one man, si Adan ang gipasabot nini. Through one man ang sala misud dinhi sa kalimutan. So, through Adam all die. Pinagi kang Adan ang tanan mga matay ang pasabot nga makondinar, mahukman. Apan pinagi kang Ginoong Jesucristo, all become alive. Na sa 1 Corinthians 5:22. Through Adam all die, through Christ all became alive. Now, okay. Therefore, ang Juan 3:3 nagaingon, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Gawas kun siya magpakatao pag-usab, kini mao ang proseso nga ang tao maluwas. Be born again. Kaya kini mao man ni mga simultaneous ni pagdawat, pagtuo nimo ni Kristo, ikaw matao pag-usab. You will be born again o ikaw hatagan sa kinabuhing wala na'y katapusan. Kay naaman lagi babag nga nagaluop dali sa tao o sa Dios. See? Apan pinaagi lang sa pagtuo kang Kristo through faith in Christ alone, kining maong babag barrier between man and God is removed. Matangtang. You see? Kay tinuod katubang pagkaimutang kanang kahimtang ni Ginoong Jesucristo dito sa cross, diha sa
Isaiah 53, 5 and 6. Unsa may gisulti diya sa versikulo 5. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes, we were healed. You see? Mao ni versikulo 5. Ang sala nagasugod dito paskaraan. And this kind of sin is being borne by every person, kitang tanan. Mao ni atong napanunod gikan sa atong original nga mga ginikanan. So, ayaw na to kalinti katong formula nga ang tao makondinar o mahukman pinagi nining pag-agi niya nining formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Okay? Kay kitang tanan ato patong dugangan tong bersikulo 6 sa Isaiah 53. Bersikulo 6, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way, and the Lord hath laid on him the iniquity of us all. Nana. So mao ni ang kahimtang nato natong tanan nga mga katawan. Kung dili ka pa luwas, mao ni ang imong kahimtang. Naapadiha kanimo ang Adam's original sin plus old sin nature equals you are spiritually dead. What ay mahimo niya na? Prinsipyo ka na sa pulong sa Dios ug di gyud na mausab. God is immutable. He cannot change. Whatever He says is true. And He keeps His word. So, mao na nga. Kaya ang silot traba sa sala, suhol sa sala, unsa? Kamatayon. The wages of sin is death. So, only an alive person can pay the wages of sin. Therefore, penance is useless. Nabay uban nga buhat o mga pinitensya nga naman. Nganong di man kini kanang wa may bili wa ngano mang useless man. Because our sins had been judged at the cross na. The payment of the sin, death, has been made by the redemptive work ni Ginoong Jesucristo. Nauman na. So therefore, ang sala is no longer the issue in salvation. Sin is no longer the issue sa kanang kaluwasan. Sin is no longer the issue at the great white throne judgment pod. Dili na. The issue is unsa? Ang pagkamatarong sa Dios versus kini sa righteousness of man. Kaya unsa magyo real issue? The real issue is what do you think of Christ? It is Christ that is the issue in salvation. O kanang huwat po ng imong volition, ng imong kaugalingong kabubuton. Ang issue is your volition. Gikan niya na imong himuon ng desisyon. Mutuo ka ba o musalikway ka ba? You see? At man ina, nga si Ginoong Jesucristo ra ang unsa, maoy atong puli nga mi dawat sa atong paghukom dito sa cross. Romans 5:8, while we were yet sinners, Christ died for us as a substitute for us. Mao na nga ang unsa mensahe, mubo kayong mensahe diya sa Juan 3:36, John 3:36 is believe or burn. Tumuo ka or unsa? Mapaig ka, isugba ka. Nora na. Ato ni ipadayon ugma ayaw si piyata ang sumpay nini. Daghan pa kay pagaisgutan may tuon nini. Doktrina sa sala. Pagtulunan bahin sa sala. Magamputa. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag,
patinaw pagyud namong dugang labi na nining among pagtulunan bahin sa sala. Unsa gyud ka grabe di ang kahimtang namo o Dios sa wala pa kami himong imong mga anak. Busa amo kining gitun-an aron maamuguhan gyud niadtong nagpaminaw nga nang wala pay kaluwasan. Unsa may nung danon kining maong pagtulunan nga kini magalamdag nila o Dios, magagiya kanila o Dios ngadto sa dalan ngadto sa kamatuoran na ilang makita o klaro unsa ka may nung danon sa imong mga pulong. Salamat o Dios, dada kami pagbalik ng dapita ugma sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong nga adlaw-adlaw namong pagmuhat nining spiritual momentum, the Bible study through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, nga mo kining giangkon nga grasya nimo Dios. Salamat niini og uban ni kami og idikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbuwag-buwag nga dawa, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon gayon sa pagtubo diha sa imong mga pulong o grasya kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.